Naagian ko talaga yan, like mga bayot. So syempre, ang sinusulti talaga ng mga iyan, pangwartahan ka na imong laki, ana. Sa inyo, hindi nahihitabo yan. Wala. May magprangka talaga na. Wala, Jud. As in like, nadala na ko siya dito sa amo ang kaliwat sa Tambulig nga. Kato nga, pamilya ka ng stricta yun against ano minana. Pero, Nadawat. dawat kay siya like, atong dito may, What? gusto gid niya nga, gusto nila nga mo amin Balik kay pa siya din siya. mula, og Balik mga, na, wato mi dito, kuyugon gid siya. Inana bitaw din, akong papa gid ba kay una, niingang gid siya nga, di gid siya ganahan nga makauyab ko og inana, mga Sa to, tumboy. blats. Tumbang lats. Tumbang lats. Di gyud siya ganahan. Tingala ko nga, first time na ko nadala si Rostin sa balay, la, okay man kay siya bangong, wala dyan siya istorya, as in, mailan nga ni may mga ginikanan kay, pag di sila ganahan, inig mo uli, na na, prangkahan jud ka. Ito Nya, daw wala- na balik ha, kaya O tigbaso ana, ko. nya wala man jud ko'y nadungo, nya palangga kay siya sa akong papa ug sa akong mama. nakay Like atong lumay. didto mi. Oy, speaking of lumay sa una pod, mo nang Ano po siya mahadlo kaagi ko sa mo. lumay? Di, mahadlo ko mo mo adto sa ilaha kay sa una sa Manghimuay last sila na ko lumay. nga relationship. Gignan ko nila nga nang lumay daw ko na ko silang anak. Nya sa una pod kay ginagukod ko ato ilang parents. Kanang inana ba? Parents sa iyang ex. Oh, parents akong ex. Nahiti ko nila as in mo nang pagsaiyahan na. Gusto na ko kanang tago-tago na lang kay mura ko na trauma ba. Nya, Nga ma-open na ka sa parents. Oh, so nakakita pa jud ko siyang tatay nga dakuon biyag lawas siyang tatay. Kani isa na Ay, jud ko ko, ano kawalo pa ni ron. Oh, then atong time nga dito ko gikan din. Anak ko nga call, uli na ko call din. Ano siya? Pagdalag humba day kananing anak ba ning tingog ba? Dito ko hello, thank you Lord kay Manda. kuan anana. Kay mo po na akong giampo nga Lord, no? Karang dawat Dawaton. ko. Nana kay Lami, biya kina sa pamati ka, dawaton ka sa pamilya. Okay kayo ba kay sa iyang family? Okay pod kay din sa kuha pod. Like, Isa din yan sa nagpapaligo ng relasyon ninyo, yung dawat na bito kayo ng pamilya. Kaya kung magbulag pa kayo, sayangan naman gun mo do. Dawat na biya ko ni kuan angkol. Then magsugod na po ko sa uno. Bidili na lang ko, bahalag maldita ni, di ba ana? gani ang kontra na niyo inyo na lang mga kinaiya. Yung mga batasan na lang kung magkakasinabot kayo. Ana na lang. Ikaw man dato kung gi-interview nila. gani, ang sulod siya. Sulod sa mo. Ikat na lang to niya kat. Di ay, para inyo ha, mali itong duha. Muna nakabugti. Ikaw din sa'yo pa to di ay. Siya may ikat.